Nara oh, nara. Nara guys oh. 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 Nagbantay sa ulan ni siya guys. Oh. Gwapo ni siya guys. Oh, oh. Pangag guys no, wala siya ngipon. Oh. Nawa. Bitaw, bitaw, bitaw. Anawa oh. Sabi ka ulan. Ambot ka sa laing yan kuhan guys. Ulan magkutsa tayo. Oh. Lagyan dili madungog ang storya. Ikaw, mo ni nabantay sa tindahan guys. Hello. Oh. Hello ni siya guys. Oh. Hello ni siya po. Pogi ni siya guys. Pogi. Oh, grabe ka ulan. Iligan. Iligan ni siya. Kusog tayo. Kusog tayo guys. Oh. Grabe ulan. Oh. Nawa. Ito, dito makapit. Ulan tayo guys. Oh, ulan. Oh. Ulan tayo. Ulan. Abot sa tindahan guys. Eh. Harap po. Ulan. Abot sa abuga. Zek guys, oh Zek, Zek, Zek. Hello. Siya bantay guys, bantay siya ang apo. Baby, baby. Bantay siya guys, oh, ang apo guys, oh. Oh. Please like and share and subscribe.